first fully digital TV station outside Metro Manila. News, views, fun, on demand. Now streaming live. In an age of rushed headlines and distorted truths, there must be news that stays exact. No color, no bias, no spin. This is news straight to the point. Fast, fair, on the dot. And now here is Anadel Sabas de la Riarte. Maayong udto, ania ang balita ni Ining Urasa. 12 anyos nga batang babay nga unang gikataho nga missing sa Toledo City nakit ang patay. Gigapos sa punuan sa kahoy sa barangay Ibo, Dakbayan sa Toledo. Sospek sa linuog nga krimen nadakpa na sa kapulisan. Nabalhog na karon sa Toledo Police Station ang uyuan sa biktima kinsa gitudlo nga maoy responsable sa pagpatay kang Crystal Joy Lagaras Abarquez, 12 anyos. Human sa 8 ka adlaw sukad gideklarang missing, napalgan ang patayng lawas sa biktima sa kasagbutan sa Sitio Paho, Barangay Ibo, Dakbayan sa Toledo. Ana-ana sa state of decomposition o padung na sa pagkadugta ang lawas sa biktima nga gigapos sa kahoy dihang nakit-an kini sa otoridad. Giingon nga nag-text pa ang suspect ni atong Pebrero 12 sa buntag ngadto sa inahan sa bata aron di kini magduda kaniya. Panawagan karon sa inahan sa biktima nga si Christine nga tabangan sila sa pinansyal nga aspeto aron mapahiluna ang patayng lawas sa iyang anak. Si Crystal Joy Abarquez kinsa graduating student sa grade 6 sa North City Central School uwahing nakita ni atong Pebrero 11 sa planta poblasyon Dakbayan sa Toledo. Maukadto ang balita sa alas 12 at ang iyang dugang mga balita karong alas 2 sa hapon. Kini si Anadel de la Riarte o kini ang Balita on the Dot.